Kinsa man si Singgit? O Lampoy, Manaygon ko gusto ba? Nagsige rang magbalik og panaygon. Wala kay kauban? Ako ra isa arong sulong. Sapi ba? Na siya. Naygon ako abistila. Ah, sige, kanta na diha. Tay, bitaw ka be. Bantay ka tarunga ha, bantay. Ang katahuran. Happy, happy. Wait, wait, so, Merry Christmas! October, gikan pa sa September. October, ang tanan, ang bulan. Oktobre, amber. Oktobre, amber. May gabi eh. Wala terno ninyo. Ano? Napaos ninyo. Tama, pester eh. Kapoy na pester eh. Kinato na. Ah, kinato, kinato, kinato. Estila niya be. Ay, tabi, kurta be. Ay, ugma na lang kay mo kay sukli ron. Oh no. Ah, sunod Pasko na lang aron daghan ba dako. Ah, may gidangat ni mo. Kapoy-kapoy, ramang kog. Sa pugka nga. Yes! Daan pa ko lagi, tiway na po nimo. Ay, tiway nga. Ilan di ka pesteray. Sa wrong timing. Dito na lang ko lawigi ay. Asa naman ka? Ho, hopa. Sa man.